everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kinila ako ikasulti. Kung di man lang ang sama ni Lloyd ako madjowa, mamatay kong berhen bayot. Onya, kaya wa pa mong gika-reply atong bros. Ay! Oh! Mauna ni bayot! Siya na di! Kasiguro sa gano. O pag hindi mo matanaw kung kisa nang may text ni mo. Di kulbaan lagi ko bayot. May vibration lang ko. Siya na na! Siya na gyud ni! Siya na gyud ni! Shones? Hilom sa bayot. Kaya akong basahon yung message. Sige. Hinayon ako para thrill. Naya. Who? You. Okay, padayon. Ay. Padayon na. Pagbasa, nagpaabot ko sa thrill. Ay ko palagot na bayot, ha? Oh. Nunsa ka? Maura to yung text! Oh. Unswa? Asa may thrill do? Nga naman! Yan ang nangutana pa man dyan ako o kinsa ko nga ako man itong store akong pangan sa yung cellphone. Nagkasiguro ka kang na-store to ni mong tarong, day? Makatultol ka siyang text sa akong number? Kung wa na ko successfully ma-store sa yung cellphone ang akong number? Ay, kung tinanga bayot. Ay, mausad no. Pero ba sindig, lain ang nag-text ni mo? Siya lagi ni, oy, kakita ka? Lloyd, ang akong giregister nga pangalan sa number niyang gihatag nako. O, tara. Just masip. May lang kayong text. Basig siya lang gapon. Basa. Daghan ko kinamrasan tungod sa imong way hinungdan mga text kagabi eh. Giaway ko sa akong asawa. What? Ala! Minyo na day katong imong bros! Unsa na? Nalingaw ka ba sa gitna ng movie? Gamay. Uy! Ganong gamay raman? Ingon ani na lang tagpirmi. Ha? Unsay? Siging suroy. Kung sa puton ko, maudayon yung imong ipauli na ako. Isuroy sa mall, itanaw og sini. Palitan daw paborito kong flavor sa popcorn. Inigawa sa sinihan. Sama iniron, padung tas paborito kong ice cream shop. Orderan dahin ko ni mo ron sa paborito na kong flavor sa ice cream. Rocky Road. Wa nagkailami. Oh, unsa day? Di na sa day kaganahan og Rocky Road day nga flavor sa ice cream? What? Oh, matod ni mo. Wa na ilami ang ice cream nga Rocky Road. Unsa man sa day paborito mong flavor sa ice cream di ay? Ha? Baby? Oo. Anong mihunong man ka? Di ka ganahan nga mag-ice cream karon? Maayo tingali no, sweetie. Nga otrohon mong imong naandang itawag na ako nga baby. Ha? Kaya nga naman, baby. Kaya baby na ko ni mong maayo. Na, muray na ko bata. Bata na pagtratar mo na ako. Oh, baby? Ingnang ay na kong tawagag baby. Oh, sige. Di na iya. Iya? Unsa iya? Kanagong mga tambalang tiguang, iya may tawagan na nila. Di naman patawag na ako og baby. Iya na lang ako itawag nimo. Oh! Gibiyaan ko. Heart! What taon na ko'y? Heart! Di lagi ko motoo nga minyo na siya. Ay! San Pedro po nga si... Mayabag ka. Yabag kasi balik-balik ang mga punga, day. Mihilom na di ako, ha? Wala ko magiglalis pa nimo diha. Igo na kung tuhuan niyang text nga gikamra siya siyang asawa. Meaning, taken na siya. Period. Di palagi sa minyo. Ay, San Pedro po nga si. Unya! Kaya mo muna ingon niya siyang text nga may asawa siya.
Di palagi na siya Minyo Angelo. Di palagi ulit ako to si Bruce. I mean si Lloyd na ako. Ay, San Pedro po nga si. Oy, tabagi ko pasabot ng baybayhana, mga bayot. Bayot. Oy, igol na magisigahan sa mata ng tawag sa imong cellphone. Bayot. Bayot ikitubag. Ha? Kikisa man na nalawag, ha? Carla? Ha? Na nagluspad-luspad niya. Ay nagluspad-luspad niya. Undang na pag-ring ang imong cellphone. Ikaw ba? Wag ka klarong to gabi ito kay nagsige kag paabot nga mo text o mo tawag ka tong bros nimo. Unya karon mitawag na gyud. Luspad-luspad ka diha. Kay basin niya og inyang sawa ang motubag be. Niyang ko ni gidi ay ka nga minyo si bros. Wa no? Ay, San Pedro po nga si nimo. Matod mo kay mahadlo ka mo tubag kay basin og ang iyang asawa ang mitawag. Asawa atong numero ha? What? Numero? Numero? May asawa? Ay nagduda ko bayot nga dito si bro sa ni text nako. Ako? Kisa pa man di ay? Ha? Nga mo man igihatag ni bros nimo ang iyang number? Basin og may lain na ka-interest nako bayot. Matukan sa tanimo. Uy, babayahan ako eh. Kisa mo tayo lang may interest nimo. Uy. Anong nakasultim ko rin kag ingon anak, be? Ngano mangutana man siya sa una niyang text nako be nga huyo. Sa ato pa bayot, wa siya makailan ako. Dito si Bruce. Nga sa ato pa? Giilad kang bros. Ha? Ma'am ka na iyang gihatag ang number nimo. Kung nagduda ka nga dili si bros na nag-text nimo, nga sa ato pa, giilad kang bros. Dili ang number ang iyang gihatag nimo. Unsa? Pauli na. Kadiyot una. Pwede ba? Magsulti una ta. Pero saan sa pa, ha? Permi ka na lang nga way panahon ako. Kay busy sa shooting. Busy sa pagtudlo og stunts. Og ini kagabi mudawat pagyud kag stage drama kauban ng mga sexing dramaturgas radyo. Makatawa man tani mo. Nagsilos ka sa mga dramaturgang babae sa radyo? Baby, diliin taon makalabaw sa imong beauty itong mga bayhana, oy. So? Mga nindot lang na silang tingog sa radyo. Pero ang mga hitsura, baby, kinsa pa ba'y makalabaw sa imong beauty? Isip beauty title list. Ikaw ang nakurnahan the other year as Miss Cebu. Heart, di sila makalabaw sa imong kaanyag. Wa pa ko'y nakitang mas gwapa pa nimo nga akong ikauban sa stage drama. Maungwad sa imong nahuna ay insecurities sa mga artista sa radyo. Kay layo or kay na sila. Gusto mong gudunta ko nga. Nga unsa? Nga magpakasal na ta. Ha? Ay! Unsa na sining daanin mo din siyo? Something sweet nga imong giingon akong ihatag ni Carla. Something sweet. Unsa man ni something sweet? Sweet Vanessa? Sweet Soto? Ha? Dili oy. Asa man sweet ini? Unsa man ni? Oy! Oy! Kulit man na. Hala! Kini mo rin mga itlog? Egg chocolates. Ay! Oo, no? Gusto ka, gusto sa ko. Chocolates tuod nga. Ang nakabutang ini gamay nga plastic nga. Mga purma sa mga chocolates. Murag mga gagmayng itlog. Sticky din siyo. Mao man ay imong giingon ako nga atagan ako og something sweet si Day Carla sama ng chocolates. Bitaw. Ikaw hiligas ni mong itlog. Uy, o di quick. Itlog sticky. Oy, ikaw ba? Kung di ka gusto nga sama sa imong mga buwak kag gihatag ni Carla nga giputos lang nimog newspaper, mao iyang gihatak-hatakan. Ay ingon ini, kliyas chocolate mo ihatag kang Day Carla din siyo. Unsa man di ay? Unsa man ni ay? Tunjako ni karon. Kana si tong bar, oy kanang chocolate bar ba? Bar sabon nga barita? Rigida. Sabi di ay! Stila na ko palagutan din siyo eh. Ako yatak-yatak ini mo daan chocolate ron, be? Ayaw taon bayot. Dili bayan ako ngan, Angel.
Aw, ayaw taon anghel. Dili anghel eh. Angel! Aw, di man gud kung makamaong mo in English, anghel. Ah, bayot! Hoy, di Carla. Noon sa man ko nagkadugay sila mo nag-CR eh. Happy mausag adlaw. Kay nga naman di ay. Grabe ko. Daga na namalit sa ukay-ukay. Dili, naibulang ko. Grabe ka mag-CR inadlaw man. Si Inadlaw, eh, Mino. Si Densyo ba dinhi? Nagdain ng usa ka putos nga chocolates. Nilakaw nila kay basing kunog kuan pangitaon siya siyang amo. Oy, di ko madawat, ana, oy. Asa ka na niya palitan, no? Mahilo pa lang ko, ana. Ikaw ba pasagan mahilo di ay. Magahilo din chocolate di ay. Nindot man siya, mahilom gani kani gamay kay kay barablik itlog stike. Saba diya, oy. Pero ay pag ingana day eh. Ako ni tilaw biya ko ana, wa man ko mahilo lagi. Aw, wa man ka kay pamati nga nahilo ka. Oh. Huta. Oh. Og, saba, oy. Erase na, erase na panganya din show, bi. Bibi, erase. Kaya abin mo ba yun? Samtang naglingkod ka sa iniduro kanina ba? May mayok! Ikaw nahanaan! Okay mo eh. San Pedro po nga si. Huwag kailaing nalingkuran no. Nga nakanaon na kag nindot. Inudurog Mao yun. gani nga hapit ko sa kaadlaw dito. Unsa man imong ginaon na. Kuan, kanang surpresahon kong bisita si Bros. Kon Lloyd nako sa ilang istasyonan sa radyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!